Besi kaniyo. Muad kay lang trabaho ning balayo, pagkawad kay puso ning balaya. Ay magtrabaho si Ragsan ba yan ang gawas? Muli ka nagbukaon, manghum ka ba ning kaldero? Pagtarong! Para ba? Muli ka nagbukaon, manghum ka ba din? Balik lingkod. Ikaw ha? Pastilan yun niyo. Huwag kay lang nabuhat. Mas maayo pa siguro kang hiluan. Yung sa una pagbata pa ni mas maayo pa gitubok na di kami yo. Asa naman ka? Palapod. Pagtingnan din mo mamata. Hindi ginani matipani. Anong ginani man taon ko? Mamatay dyan ko. Mamatay dyan ko. O, asa na? Ato lagi ni sa antique shop. Ako nang ibaligya. Buang. Bago pa ning balita ah. Presko pa ni. Ano sa pamarita mong bayad ay ani yuta? Sunod tuig pa? So si Mana, gani papahawao na maganita din he? Doon na pa'y pagi nga makakita tag kwarta. Isa ka na. Tay. Happy Fiesta. Uy, wa man may magpista dire. Ato noon ta ka Ilatan Tonyo. Wata ko kay mag-ilis ako. Dayon sa mo, dayon sa mo. Fiesta na naman. Ito daw na si Tanto. Si Tantonio. Tawag na mo Kapitan Tonyo. Tantonio kay Kapitan man aron. Nangatag ko siya pag Oktubre. Siyempre, panahon sa eleksyon, kanang mga ideolohiya, mga prinsipyo, dili gina magsilbi. Kay ang giuna sa tao karon ang ikapalit og bugas. Kahibaw na ng mga politiko. O mao na ilang gi take advantage gyud. Ang mga tao nagkinahanglan gyud og kwarta. Kumusta mo po si Lia? Butan ba po na si Lia day? Nakahinumdum ko atong nimbisita ko sa inyong boarding house ba? Pero pa mi makaabot po. Ayaw tat. May lagi magtinarong ng bata kaya aron mahilo na sa trabaho. Lisod kayo og dili makahuman. Pareha niya namo nga lisod basta dili kahuman og eskwela. Uy, wag daw muna magpabuntes. Pero bagid maayo pirmi ang harvest. Basta tay, balik-balik raman ang istorya. Wala na ba kulay ang mundo? May pula
Iyo, iba rin. No, parang babalik ko. Fortune na naman. Dali, Extend ang sa ato. wait, pen pa ka? Ako gani po, napaka-nabili ko ngayon. Sa mga itugtog pa manig eh. Tugodaan kaya bo dugay mo mga tug. Sige, sige, pagilis na. Oh, sige. Ano ba, tari? Puta lang ba? Ah, pagdali ah. Ah. Ito sa gawas ta, na sila. Asa mas Felix? Ito pa ilis. Ilis ano? Uy, Ilma! Ang bigaon, pa-text-text pa ka sa akon, ara gali ka sa sulod. Agoy, gauna-una. Yung si Ame, ano? Init-init or babunaw? Abay, may segunda diri. Gitu mo diri. Pipi-pipi. Ko, malagi hapon. May balik ka man, i-explore ko like position. Diba? Nung tinog nila ako, bakit puro may ako nakakon. Pili na po gabi. Mga arte. Igat juga dyan na nagat. Hindi short naman to sila. Kita, Diba? layo lang sila sa itong gisuon. Diba? Sa to? Tupin. Plus, sa katis pa sila nangatulong. Ang sila, asa na sila sa kilikili na Sure, ganda. lagi lang mo. Plus, ang action, tuloy sa college. Igat sila mo makawagan. Tama kayo magkatulog ko mga estudyante. Ha? Kapit na alas 6 Ano lang? At ano? Ano? Ano ka mag-tweet? Asa ka mo Tagay. May tigsin. Sige. Ayo-ayo.
Nagtuka kag mabuang ko nimo. Dugar ako nakabantay sa imong nilihukan. Dugar kaayo. Ayaw kong buang-buang ah. Kaya kung dili na akong mundo sa balay ng mabuang ko, ikaw sige na pamintay, walang tao. Kaya mo kagalingon may bantay eh. Wala na tinisito ka kung maijiha ka. Oo nga naman. Pagka wala kay respeto, ihilom na babak mo. Samok-samok niya. Pagtaro, ano mo na yung pamurma? Ako sa pinana. Pesik ka na babae ka. Wala daw respeto ka na ako. Masip ko kayo sa puy.